Laingit-ngit. Naamig koan karon guys. Pax. Di man ta kabalo yaw-yaw eh. Naamig Pax guys. Mar, hay sa Mar. Babaihan lagi kayo mo eh. Sobrang rock and roll. Guys, naghulat pa mi sa among mga pamilya galanta. Nasuko na si kuan guys. Si Dura og si Bots kay kapoy na daw. Ginagawa mo. Kapoy na sila guys. Lo perfect eh maganhi ko diri kada adlaw. Exercise. Paniwang na lagi. Since di kahawid. Bayot sakit mo sa bikong. Sakit sa Ay, ingon pa sila di gyud ko mo kuan tuod makauwag gyud daw na. Mo na gyud. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Meanwhile, much later. Nabot na dyan sila guys. Hi guys. Ayun, nagbantay po si Mama Minda kan Dudong. Sunod pa na sila. Nana si Marie ug si Imboy guys. Laban lang. Nagibaktas. Ano sila oh. Hindi ta kabalo mo. Ta kabalo. Besi. Baktas lagi mo. Baktas lagi kapoy mo boy. Kapoy re? Asa? Naghulat mi sa inyo. Hi everyone, welcome. Mo gani daw. Na si Tambi mag-chat. Wa nako nabasa. Di mo manulod pa tay? Lah, twinning. Wala na kita sa maning bata awi iya pa. Picture ka tilay ba? Lambot lang ato. Gidugo. Bidong Justin. Mana? Chart. Ano date ni ay? Hi sa vlog 10. Hi vlog. Sa mana ay 5 is Sa to? 5 is dining. Nanin to kamera. Ay 5. Buong gini. Hoy, magkuan na tanin niya mo kanang Asa na si Justin? Dili naman yun. Saboy ako daw. nasuko na ra ba si Boots oh? Den naman koy 20 dito. Ako na ako yung 20 diri. Ay namday sila pa giraffe diri oh. Di ba nag-ano ba ka diri sa one? Di pa ni maong galanta guys ha. Ay kayo magkaratol guys kaya di pa ni maong. Hey guys. Hi vlog. Oh, Ate Mars. Ate Mars. Hi guys. Picture. Wash out. Wasoy. Babe, wasoy. Masoy. Wasoy guys. Wasoy. Hi Giraffe. Giraffe. Diyan pag hi diyan. Huwag lang sunis. Sones. Kuwari roon na. Titibihan na kaday. Be, mawidi sa palag be. Wala, yung Luzon kay pang grand finals. Oh my god. Be ba? Ay ay. Hi vlog, ako ta.
Hi guys, so welcome to my vlog. O, tiwasan na pag-vlog. Hi, vlogging mo. Sige lang. Ikaw rin, i-vlog rin. Hi guys. Hi guys. Ito rin mong bag. Hindi ko mong dragon. Pag-hi sa mo guys. Was-oy. Hello na yung mga bago. Bagko na naman. Tortio. Night fish. Tortio. Lami ka ba ng Wala na iba. Much later. Hey, tour guide. I-tour sa amin diri tour guide, B. Tour guide. Natabunan mang tour guide. Perfect kay dool ra kayo. May ka-charge dyan ba? Ay, kuan. Maura ni among baon guys ni. Oy, basig makasaban mo ha. Dili pa mo buka ni siya. Boy. Ano pwede maligo? Magpicture man ta diri, di man ta mga ligo. Ay, maluoy lang. O dili pa ta mga on guys ha. Mag-shower sa daan. Hi guys. Uy, walay chinilas man ka na dito ha, tapos maghukas daw ang mga lalaki. Pwede naman eh. Pero dapat tingnan ni ba? Hindi man eh. Maghukas daw. Na-high blood na yung ninang guys. Kami natin di kayo maglabot ko ulit na vlog. Hello. Si Maria, oy. Si Maria Hope. Sana lang sila doon. Kaon naman mga kabataan ng bayan. Nag-pray na lagi pero nagkaon na. Lahi ra jud boy, ana jud boy. Batanaw sa nako ilang pool oy di. So clear. Si Bubi. Oh, magkuan sa ko kay labon wa pay taw. Oy, hinlo lagi ron. Hinlo lagi ron. Oh my God, maklaro ato mga kirot dire. So excited kayo sila, di na jud mga on ba? Hawa si Mare. Si Maring Son di ka mukaon? Boy, nahinay ra boy kay na, wala ba tayo tubig boy? Di na ka boy. Tagpilan tubig. Blurred. Ingnon ako si Papa Joel dahil nga anak ka. Ingnon ako Papa Joel, bawa daw lang imong humba. So numba so giurot na ni Marjon. Naman. Nato karon nga Lunes, Monday nga Monday. Ay na tanaw diri sa ibabaw no, imagine na lang ninyo nga radyo ni guba. Kay gabi diri kasama no, sama kay diri so matingala ko nga kasi karon mga tao magtanaw sa ako diri magtiyong man. Gisabawan siguro sa Mag-tour sa amin guys. Barangay Guadalupe, Honorable Captain Hindi makita. And this is Pax Diri Nature na, siguro taagi, no? Project. Ang gura na diri. Agriculture Training Institute Diri of dito makalusot. Oh, so naana ta diri guys. Pinaka-famous nga kuan. Sige day. Day kay picturean ta ka day. Nangaputol ng mga sungay sa ilang kuan. Sungay na ang mga sungay nangaputol na. Sa
ilang mga deer. Okay. Gani. Nagbugno siguro na sila. Lamig sound trip. Kabugnaw. Pwede ta masaka. It's perfect. Sige daw. Goops. Sige, Mark. Ay. Lah. Lah, makulbaan man kung ako'y mabaktas diri. Uy. Overview. Ha? Dili, lagi hapon. Bumagay ka na balaka. Ay, naipa-overview si Mayor dali guys. Sige, di bitaw may magsaba nga ikaw nakabungkag ana. Laban lagi mo. No, perfect. Go, sige, dali. Sige. Daog, sige. Atro. Sige, atras ka mo, atras ko. Anak lagi sakto ra man ka na. Tindog tarong kay para maklaro. Oh, kana ana. Correct. Daog. Oh, perfect. Naog na diha kay ma-award ta. Galing. Prepare ha. Wa pa na ka prepare ha. Da, laban lang. Aragi init, maro ko gipato. Itong pa dyan ang bintal. Ay, nahadit ang limang na rin ang atik-atik. Ano nga mo sa Pwede mo siguro, no? Dito, oh. Ah, mata. Unsam na nadala ako tong ay kuan. Elephant. Siloleng. Diri day, oh, picturean ta ka diri day. Dito kakaw. Dito akay marag di man nakadaog sa ako. Lah. Hoy. pang calendar girl. Wala ka nindot na naman sa kuan ukat. Sige, goops. Oh, correct. What? Oh, sige. Lahi na po na pose. Kana. Kulbaan ni angkol na paandar na. Haman ba na hinog? Hinog na? Takab. Mar, dali, Mar. Kadaghan sa isda, oh. TikTok kami sa reservation. Tara ta. Bugnaw no. Sipat bang karing ay? Yes, hapit na mapuno. Gini apa?
Pax. Nang virgin guys, oh virgin. Kaon na ba kaon? Hindi pusing. Hindi pusing man si Nicole oy. La. Heart trap. Heart trap. Meanwhile, Nang saan makada tambim, nagbukot naman ka. Hala, wala na ilutod, day. Mataon mo. Tarong ba? Suga ni mong inom mong kukoy. Tapos may luto. Wala nagkaroon na ito. Pansit na lang kauna, day. Lami ang ano, lagwa pa kay Katrina Pita, day. Magden? Da, wala tayo, nag-video mo ko. Cha ang ara. Ala, kuyawan. Ito mga pilingon ay. Cha, laban lang. Ala. Kanang take picture na lang ka kay wa kay uyab. Oh my god! You can also from. Oh my god! Beg! Uga, tusnob ko. Hoy, sig panglilit ra. Hi guys! Welcome back! Nakauli na mi guys! Day! Shhh! Wait, tapos ba? Na-high blood! Nakauli na mi guys! Puti na kaayo mi! Wala na ko naka-vlog og tiwas gaina guys kay nalubat yun ko guys. My God kasi! Sige guys! So, before na ko i-end ang video nato guys, please don't forget to like, share, subscribe, and ring the tiny bell button para updated kayo sa bye guys. Bija! You are the light when there is no sun. You are the rainbow when the rain is done. You are the wind that whistles my name. You are the love when the world's the same. You are the star that twinkles.